Wait. Kanang tangsit ka. Ay, magabi yung taulaw. Awan sa wala mo. Nabasbasan na ito sa... Ay, nagtangsit ka ma. Ano kaya kumuha nga baling ha? Guray, naiawanon, napananlan. Nagabukan din na ako kamaisan. Yusuf nga mintana eh. Tina. Awanin. Awan sa mo gami na halim ko. Awan di maisan. May lumlumin. Tangakaw. Awanin, sayang. Ang tao. Solar dalat. Ni. Aldan. Nagbatit pa yung mito. Nakakali ka man. Napo. Nalaang. Ni kalopak. Eba mo dyan pagkikaran. Pakaiso na. Oh, na. Nagadugan sa apay mo dyan ulo na. Oh, malak. Oh, dugit mo. Huh. Awanti pang sida no. Stop. Uy, oh. Oh, di ba? Nasaan mo na? Kasi gabi na ito. Glass sa gabi mo. Di ba? Hindi, daman eh. Hindi na Tapos pa sa mo. Ay! Ay! Yeah! Tutudon. Umpay nalalami nga baling. Nagbasot. Hindi sa iyo yung cellphone mo. Ilaling mo! Apo, may siya. May sakali. Dumaalak. Ruot mo tin na. Oo, nagdakil. Ala, ang munugan. Ne! Ang munugan. Ay! Lupelintana. Ne, nagado na eh. Ayak. Derso ah. Mariit na. Ay, dugit ka. Riyan akong kanang. Ay, nagadaw. Ganyan niya na eh. Oh, di ba? Pag kanya may isang akali. Oh, na isa. Nagadaw. Dua. Tatlo. Kumunig pa dyan na, Dersem. Apat. Lima. Inim. Pito. Walo. Oh, di ba? O siya, dapat dyan eh. Alam mo. Alam mo ito na eh. Dapat yung tikanan eh. Ay, nanan. Di ko. Siya ko. Alay man, guyo din. Arte ka mo. Guyo din. Nagdakil. Oh, di ba? May isa tayong akala kita eh. Laling mo ba ah? Kurang pa ata akong tag sa sangapulo tayo nga si Daon. Tindog. Oh, bunay. Naman eh. Na? Ano oh? Na? Oh. Ala, nagkat di ulo na. Lekat di ipos na. Tangsit ka magkalkaray. Sapay. Wanain. Ano Buno ka ka. Ado atan. Ah, gado.